Hello guys! Good. It's still morning, right? Twelve na. Sorry. Bless me. Anyway, kaon kog light lunch, then nag-crave ko kuan. Coffee, but I'm gonna make kuan. Coffee free. Tapos, namay ko ganina kuan, Danish. Hapit na ko dugon. Hi guys! Good morning! Ato may kuan, Thai store. Mamalit may kuan. Kita kong palitan. Pang lumpia. Ano siya guys? Open day sila. Kana karon. Mga 10:35. Ano siya guys? Pang lumpia. Magic sarap. Oh, crispy fry. Come. Mananamig palit guys. Nana ko balay guys. Magbuhat kog haul. So namalit kog kuan sa tawag ni pak choy. Tapos pang lumpia. So dili sa ko karon mabuhat og lumpia, i-freezer sana ko na siya. Tapos kaning soya milk with sesame seeds. Magic syrup. Tapos naman ko aning kuan. Flaky pastry with chicken meat floss. Tapos giingkit na ni Astring isa. Tapos pickled cabbage, lami kini siya guys. Aslom nga tamis. Tapos kaning kuan, crispy fry. Enoki mushroom, ka-cute. Tapos kaning condensed milk. Ayan siya. Maro to tanan guys. Add some condensed milk mo akong ginagamit kay kani. Gikan Vietnam ni siya nga kuan. Oy! Nga condensed milk. Teaspoons. Tapos, cinnamon. Then ice. Spanish latte. So cheers guys. Lami maskin ko coffee free. Then ibutang na ko ang condensed milk sa sudanan bago na ko siya ibutang sa fridge. Okay. Dataya, you know. Kung na to, 1 teaspoon. Pang 1 coffee. So, dala tong kwan, guys. Ako sa trapuhan. Siya. Ano siya tong condensed milk. Manicure na yan yung papa. Mga onday ta guys, naghot kong kuan. Coffee free ni siya, Spanish latte. Latte. Tapos kuan, Danish. Wala na, kat na. Oy.
Uy, akong dalunggan. Mm. Hi guys! Oh my God! Gikan ko grocery, so mag-hold na lang ko. Na-stress ko ganina pag grocery. So wala ko ng vlog. Ito. Anyway, namalit kong dates. Favorite sa akong daughter. Spinach extra. Para extra sa tawagan eh. Fiber sa akong diet. I need to fix my diet, guys. Anyway, egg. Nanapag ko extra protein. I'm gonna eat more protein. Rich foods. Tapos, kuan. Sa tawag ni spring onions. Then, milk. Para sa akong anak, full fat siya ha. Then, favorite sa akong anak, kuan, edamame beans. Oh my God, lamian jud kay siya ana. Tapos, panglimpyo sa washing machine. Swedish meatballs. Fave po na sa kong anak. Fave na ko, kuan. So, ito gani guys. Kalabasa. Tapos, yogurt. Tapos, kuan lang ko. Curious lang ko, cappuccino vanilla. And then, para sa kong partner, nag-order siya kuan. 1 liter nga iced coffee. Gusto niya katong hazelnut pero walay hazelnut. Tapos low fat milk para sa kuha og kay partner. And then kani siya Swedish caviar. Magbuhat kog kuan nilaga then lami siya kanang bukog-bukog. So ani spare ribs. Tapos naman ko apples. Tapos kuan. Ano sa English ani? Wipes na siya pang kuan. Kitchen, then kani isa pang bathroom. That's all. Kuan lang. Katungkulang akong gipalit. Tungog ko ninyo guys kay duol ko sa ito gani? Basta, kabalo na mo. As you can tell guys, bago lang ko nag-wash akong hair, it's hair washing day. Dili ko everyday nag-wash akong hair, every other day, kay magka-dry ang akong scalp. Yeah. So, it's time for my coffee. 10 o'clock na. With collagen na siya. Yeah. Kani siya ba? Bagong flavor nila. Cappuccino. Nga, vanilla. So, una, guys, halos everyday ko nag-ato sa mga... Dili usong Starbucks, dili. Ang uso dili kay Kuan. Espresso House, Swedish kaayo. Kuan ko sila, love your own. So, halos everyday ko dati. Din ko yung kay ko sa una, guys, ba kay... Kahit, maskin alas 5 nag-isa hapon, nag-inom niya pong kong kape. Karon kay ko na. Akong limit karon before 12 sa lunch. Din max na siguro before 2 p.m. Ano na akong kuan limit lately para baka lami akong tulog. Lami siya. Sagulan ako gamay sa akong kuan coffee. Then ihatag na ako kay partner the rest. Para na po ko yung murag vanilla. Collagen. Mga na akong murag snacks. Hinahinin ako sa kong carbs, guys. Naman tayo ninyo, grabe ko maka-carbs. Guys, lunchtime. So, nako dire koan. Nilagang baboy. Tapos, kani siya 50% shirataki rice. Tapos, 50% normal rice. Or regular nga rice.
Yakta. Hi guys! Good morning. Mag-toast ako kuan bread. Gutom na kayo ko guys. Kuan na. 8:15. Wala pa ako kakaog breakfast. Pero akong anak nakakaon na siya breakfast. Na-toast na ang bread. So, karon magbuhat ko kuan collagen coffee. So, I only need 2 tablespoons collagen. Humana na tong coffee, guys. Tapos, plano na ko cheese, open sandwich. Pero, air fryer na lang ako siya para mag-melt ang cheese, para yum. Guys, ambot, kuan siya, 180, then 2 minutes. Oh my God, anong naaman diri? Nipalong na siya guys. So, tanaw na to kung na-melt na ba siya. Kulang pa siya. So, 190 na ko siya tapos 1 minute. Tanaw na to guys. 1 more minute pa jud. Siya guys. I'm ready to eat. So, we have here coffee, egg. Ang egg, kuan na ako. Instead of salt, kaning kuan Swedish caviar. Tapos, ano siya? Saan ito? Open sandwich, melted cheese. So, kain tayo! Muna siya, guys. Muna akong, instead of salt, kanina akong murag ko anti aslom, I mean, parat-parat man siya. Wala pa din nila bangagan. Ang bangag. Siya, guys. Kuan siya. Para sa kuan, satisfying. So, na siya bangag. Then, ay, Diyos ko. Ano siya kung kuan. Okay. Kain tayo, guys. Mga una jud ta. I don't need anymore. They too much. Tabang takong anak. You wanna taste? Kuan siya guys. Smoky. Smoky tapos medyo tamis-tamis nga parat. Murag ginamos. Lasa siyang ginamos pero ang kuan siya, kung ang ginamos smoky siya nga pagka-flavor tapos na ay sweetness, mao na siya. Egg. Kabalo na siya magkuan. Peel sa yang eggs. Stickers, guys. Muna na may breakfast day. Nasa siyang stickers era. Guys, naim trending nga kuan ba bagong sa may bilin good katong teddy tint nga lipstick ba ni siya lipstick. Oh, so first stay teddy tint lips. Kani go. Sige itsura niya. Kanang mo na yung itsura. Libog ko mamalit ba ko o dili? Kay murag nin kon ba ilang shades ilang shades ba kanindot kaayo.
Akong tang paliton kay kanintang ko ano, Pinky Promise. Ano siyang shade sa Pinky Promise. Or ang Petal Core. Ano siya, Petal Core. Then ang kuan. Ano? Basta mga pink-pink. Mana kong kuan. Gusto lately. So, I don't know. I'm in dilemma. Dilemma. Kaya bago ko naman ito kuan ba, lip stain. Sa Wonder Skin. Regards ko sa kalat, guys. Ano siya, toddler life. Kung limpyo daw ang balay, ang anak daw sad, ang mami ang happy. Pag kalat, ang toddler ang happy, ang mama ang sad. Yang sabaw daw. Oh, it's warm. Kamu ha, sopa. Soup. Kamu ha, sopa. Astig sopa. Diba? Kani siya guys ba, lisod siya kuan. There you go, madam. Nay, po notebook. Here's your notebook. Ta.